dalunggan sa pagpamati ninyo. Gisugilla ni Ahab ang iyang asawa nga si Jezebel sa tanang gihimo ni Elias. Apil nga ang pagpamatay niini sa tanang propeta ni Baal. Busa ipadad-an ni Jezebel ang mensahe si Elias nga nagingon, "Hinaot pa nga silutan ako sa mga Diyos sa hilabihan ngayon kung ugma sa sama niini nga oras dili ka nako mapatay sama sa gihimo mo sa mga propeta." Para sukuan ni Jezebel. Ang sa resulta, verse 3. Ang victorious nga Elias, ang isog jamo nga Elias, nga nagpildi sa 850, ug ipamatay, abi ninyo pamatay ni Elias tong 850 adtong panahon. Of course, kitabangan ko sa mga tao, mga Israelita, atong higayunan. Pero si Elias ang nagsubok nga pamatyon tong tanan nga 850. Daog siya. Apan sa usalang kabadji nga sukong-suko ni Elias. Makita ni mga verse 3, nahadlok si Elias. Busa, ming-ikya siya ngadto sa Beersheba nga sakop sa Huda. Iyaw na. Hindi basta-basta yung badji, basta masuko na. Tanaw ko na injun tupad, o injun pa ng, kung badji ni injun tupad, di basta-basta na. Samot na injun ng asawa, agkwi. Manang agsaw, susukan akin na. Ang isuga ni mo sa imuhang tanang kontra. So sa dihang kontra na, o mo sulte na, o mga mukap na ang baba sa mga asawa, ambot na lang yan. Sigsuon ko diyan ni Kristo. Verse 4. Unya, ibaklay siya, mga usa ka adlaw, paingon sa kamiawan. Mihunong siya o bilingkod ilalong sa kahoy o nag-ampo. Hindot mo kayo nag-ampo? Kaya ba mo siya pag-ampo? Nga mamatay na lang unta siya. Gikan sa hinabihan ka victorious ni Elijah. Pagka pila ka oras, gusto na niyang mamatay. Ningon siya sa Diyos, "Husto na, Ginoo. Wala na lang akong ginabuhi. Wala ako'y kalainan sa kong mga katigulangan." Pagkaway, tinungdan. Human ni mo nga arang isuga ni mong gipamatay ang 850. Kay ubanan o gibanan ka sa Diyos o wala ka pasati sa Diyos, karon sa usalang katingog sa badji, gusto na kang mamatay. Verse 5. Unya mihigda siya ilalom sa kahoy ug nakatulog. Sa kalit lang adunay anghel nga mikuhit kaniya og mingon, "Bangon o kaon." Pagtan-aw niya, aduna siya nakita sa iyang uluhan nga pan, nga giluto na o gipainit nga bato. O tubig nga gisulod sa tibod. Kaon si Elias o miinom, o mahigda pag-usam, o nakatulog. Balik ang angel si Ginoo, si kadawang higayon, o gikuhit pag-usab si Elias, o miingon, "Bangon o kaon, kay layo pa ang imong lakon." Verse 8. Busa ibangon si Elias, kumikaon og minom. Nabaskog siya tungod sa iyang gikaon. Ug mingbaklay siya sulod sa 40 kaadlaw o 40 kagabi. Hangtod nga nakaabot siya sa Horeb, ang bukid sa Dios. Misulod siya sa kalangob ug dito natulog pagkagabi. Unya mingon ang Ginoo kaniya, "Daw sa kadinhi Elias." Mitubag siya, "Ginoong Diyos nga makagagahom, nagalagad kayo ako ng tinud-anon kanimo. Apan gisalingway sa mga isalingon ang ilang mga kasaputan kanimo. Iguba nila ang imong mga halaran ug ipamatay ang imong mga propeta, ug ako na lang ang naibilin. Ug nagtinguha sa sila nga pagpatay kanako." Ningon ang Ginoo,
gawas ug tindog sa akong presensya ibabaw sa bukid kay moagi ako. Unya may miagi nga makusog na hangin nga nitumpat sa mga bukid o midugmok sa mga bato. Aban, wala ang Ginoo sa hangin. Pagkahuman sa hangin naglinog, aban wala gihapon ang Ginoo sa linog. Pagkahuman sa linog, adunay kalayo nga miabot, apan wala gihapon ang Ginoo sa kalayo. Pagkahuman sa kalayo, adunay mihumhum. Pagkadungog ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang kupo, umigawas siya o bitindog sa bakba sa langaw. Adunay tingog nga mingon kaniya, gaon sa kadidi, Elias. Mitubag siya, Ginoong Diyos nga nagagawa, nagalagad ako nga tinudanon kanimo apan kasalikway sa mga salino na ilang kasaputan kanimo.